Pipila ka mga lugar sa Dakbayan sa Ormoc apektado sa bagyong Ulysses tungod sa Sigig-1. Kagabi adunay pagdahili sa yuta nga nahitabo sa barangay Alta Vista sa Ormoc. Napahigayon na usab dayon ang clearing operation ilabi na sa dan nga natabunan sa midahiling yuta. Duha ka pamilya ang gipabakwit human mapiktuhi ang ilang mga panimay. Na sinati usab ang pagbaha sa barangay Masin kaganinang udto. Ang barangay usa sa mga flood-prone area sa Dakbayan. Naglisod usab sa pagtabok ang mga mulupyo sa barangay Quezon Jr. Padong sa syudad sa Ormoc human miawas ang spillway nga mihatod sa pagbaha. Panghinaot sa mga mulupyo nga unta mahuman na sila sa Taytayan or mahimuan sila sa Taytayan. Samtang usa sa ipaubos sa storm signal number 1 ang Northern Samar tungod sa kanunay pag-uwan-uwan. Naglandslide usab sa usa ka bahin sa lungsod sa Palapag, Northern Samar ganinang buntag. Wala hinuoy na talang naanghol o nakalas og dali kining naaksyonan. Ang Eastern Samar ubos sa storm signal number 1 matod sa ilahang PDRRMO nga way natala nga pagbaha ug pagdahili sa yuta. Yung landslide is siguro dahil yun sa accumulation ng ulan doon banda sa may Pacific Town, sa may Palapag, yung sa highway lang. Pero nadadaanan naman na